Bibo og maaksyong motocross competition gipahigayon sa Cagayan de Oro City subay sa nagpadayong kasaulugan sa Higalaay Festival 2024. Mga Cagayanon, lipay nga milantaw sa kompetisyon. Aneng report. Mga motor nga nang lupad, mga makinang saba, inubanan pa sa mga makabungol nga sagit sa mga nananaw. Kini ang kulba hinam nga Higalaay Motocross Competition nga gipahigayon kilid sa Cagayan de Oro River. Sumala sa Cagayan de Oro City Sports Office, ana sa Kapin 300 ka mga motocross rider, gikan pa sa nagkadiyang parte sa nasod ang misalmot sa 18 ka kategory. So naay mga veterans, expert, naay intermediate, naay 55cc, naay 65cc, naay 85cc, nasay babae nga kategory. So plus dugang din ta og usa ka kategory exclusive for Cagayan de Oro. Sa kompetisyon, gipakita sa mga rider ang ilang kahanas bisan sa kalisod sa obstacles. Ang ubang motor daw mulupad sa obstacles nga ilang giagian. Lingaw ug lipay sab ang mga Cagayanon nga misaksi sa mong aktibidad. Gwapo karon kay ang mga tao nalingaw. Oo. Kanang naay kalingawan kay tungod gaangat ang pista. Pasalig sa City Sports Office nga daghan pa ang ilang giandam nga mga kalingawan sa sports. Subay na sab sa kasaulugan sa Higalaay Festival. Ang mga Cagayanon ug mga nagkanaiyang dapit mahiligon magyud sa motocross kay tan-aw nimo sa kadalanan karon. Ang motor karon murag ordinaryo na lang kayo so dili pasara sa una nga panahon nga kanang lisod ang pagpalit sa motor. So kani halos tanan mo na gini sila. Kauban si Jaybert pairat sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.